Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, please turn with me to Psalm chapter 6, tibuok chapter gikan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanimbaya once again sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Lauris Sr. Psalm chapter 6, ang giingon dinhi: Ayaw ako guhukmi o Ginoo diha sa imong kasuko. Ayaw ako siluti diha sa imong kapungot. Kaluy intawon ako kay ako luya na. Liguna ako kay ako wala nay umoy. Nagantos ako pag-ayo o Ginoo ug kanus-a ba kini matapos. Luwasa intawon ako o Ginoo ug tungod sa gugma mong walay paglubad. Ilikay ako sa kamatayon. Didto sa lubnganan wala nay maghinumdom kanimo. Didto sa Siol wala nay magdayeg kanimo. Sa tumang kaguol naluya na ako pag-ayo ug matag gabii natumog sa luha ang akong higdaanan. Nang hubag na ang akong mga mata ug halos dili na ako makakita sa pagsigig hilak tungod sa akong mga kaaway. Palayo kanako kamong tanang dautan kay gidungog sa Ginoo ang akong mga bakho. Gidungog sa Ginoo ang akong mga pangaliya ug gidawat niya ang akong pag-ampo. Ang tanan kong kaaway maulawan ug magantos pag-ayo, sa kalit musibog sila. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niining kalibutan na mga kahigalaan, mga kaigsuunan, dili maihap ang mga butang nga makapaguol gayud kaayo sa kasing-kasing sa mga tawo. Kay nganuman, gikaluhaan na kita sa mga suliran sa kinabuhi, niadtong nahimugso kita niining kalibutana. Si Haring Solomon sa Bible, ang description niya sa tao sa Ecclesiastes chapter 2 verse 23, ang giingon dinhi: ang tanan mong buhaton sa tibuok mong kinabuhi makahatag lamang kanimo labad sa ulo ug kagulanan. Dili gani makapahulay ang imong hunahuna bisan sa gabii, kini usab wala gayoy kapuslanan. So klaro gayud kaayo mga kaigsuonan nga ang suliran kaluha sa atong pagkinabuhi niining kalibutana. Ug usa sa makapaguol gayud kaayo sa usa ka Kristohanon mao ang iyang sala nga nahimo atubangan sa Dios. Gumikan kay ang guilt nato sa atong sala mura kini og kalayo nga gadilaab sa atong dughan ug wala gayoy makapahupay sa atong sala hangtod nga isugid nato kini sa atong Ginoo ug ato kining talikdan diha sa paghinulsol. Hangtod nga dili nato kana buhaton, dili kita makabaton og kalinaw ug paghupay. Gumikan kay kining mga butanga mahitabo lamang kung adunay paghinulsol sa kasing-kasing. Well, kining salmo nga atong pamalandungan niining taknaa mga kahigalaan, usa kini ka penitential psalm. Ang buot pasabot, salmo nga nagpadayag sa paghinulsol sa salmista. Doon na pa'y uban nga mga salmo nga penitential sa Bible or salmo nga adunay paghinulsol. Psalm chapter 32, chapter 38, chapter 51, chapter 102, chapter 130, and chapter 143. Now, kining atong teksto, Salmo Kapitulo 6, pareho ra kini sa nauna na natong gipamalandungan nga Salmo Kapitulo 4. Ang gasulat niini nga salmo mao si Haring David
ug kini nga salmo intended kini nga pag-aawiton didto sa sulod sa templo sa pagsimba. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, makita nato ang problema sa sala nga wala gisugid atubangan sa Ginoo. Si David naa sa tumang kagulanan ug pag-antos sa iyang lawas, kalag ug espiritu. Nahailalom si Haring David sa pagdisiplina sa mga kamot sa Ginoo. Pagdisiplina nga wala unta niya masinatii kung abtik unta siya nga naghinulsol sa iyang sala ug nagsugid niini atubangan sa Dios. Ikaduha, makita usab nato ang benepisyo sa sala nga atong gisugid ug gihinulsulan. Adunay labas nga confidence atubangan sa Dios ug atubangan sa mga tawo. And may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Mudangat na kita sa unang punto. The problem of unconfessed sin. Ang problema kung ang sala wala nato gisugid atubangan sa Ginoo. Una, mabati nato nga ang Dios wala gayod na himuot kanato. Mukini giingon sa bersikulo 1, ayaw ako hukmi o Ginoo diha sa imong kasuko. Ayaw ako siluti diha sa imong kapungot. So mao kini peligro mga kaigsunan kung ang sala dili nato isugid atubangan sa Ginoo, atog yung mabati ang kapungot ug kasuko sa Dios. Na wala ta gipahibalo kung unsa ang sala ni David. Ang atong nahibaw-an lang nga siya nakasala ug nasayod siya nga siya nakasala ug nabati gayud niya ang kapungot ug kasuko sa Ginoo gumikan sa iyang sala. Now, daghang mga tawo sa atong kapanahunan karon nga gaan ra gyud kaayo ang ilang pagtan-aw sa sala. Murag gamay ra kaayo nga butang ang sala. Kung makasala sila, dili sila mangayo og pasaylo atubangan sa Ginoo. Ug daghan kaayong mga nagclaim nga Christian gumikan sa kamatuoran nga ang atong kaluwasan dili pinaagi sa atong maayong buhat kundi pinaagi lamang sa grasya sa Ginoo ug gipakawalay sala kita atubangan sa Ginoo gumikan sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo ug ang atong sala gipapas na sa Ginoo past, present ug future. Nagtuo sila nga kung makasala sila dili na sila sapayan mangayog pasaylo. Nakalimot sila nga adunay kalainan tali sa kining gitawag og judicial forgiveness ug parental forgiveness. Kining judicial forgiveness mga kaigsunan, mao kini ang kapasayloan nga gihatag sa Ginoo sa tanang mga magtutuo gikan sa tanan nilang mga sala, past, present and future, gipapas na sa record sa Ginoo didto sa langit. Pero kining parental forgiveness, parihara kini sa mga anak ba nga makasala sa ilang ginikanan, ang mga anak kinahanglang mangayog pasaylo sa ilang mga ginikanan kung sila nakasala. Dili mawala ang ilang pagkaanak gumikan kay nakasala sila, pero mawala ang maayong amor sa ilang ginikanan ngadto kanila gumikan kay nakasala sila. So daghan kayong mga Christians nasayod sila sa judicial forgiveness, justification by faith in Christ alone, pero ilang gipakagaan ang sala at tubangan sa Ginoo nga klaro manunta kayong giingon sa Habakuk chapter 1 verse 13 nga ang mga mata sa Ginoo balaan kaayo nga dili gayud siya makatutok sa sala nga walay gibating kapungot ug kasuko sa iyang kasing-kasing. Now, nabati ni Haring David ang kapungot ug kasuko sa Ginoo mao nga naluya gayud kaayo siya, nagpangurog siya. Nasayod si Haring David sa pagkapiligro sa sala. Now, para sa tawo nga wala pa kang Kristo, dili magtotoo, ang sala mao'y hinungdan nga ang tunglo ug kapungot sa Ginoo anaa sa tanang mga dili magtotoo. Ug kung dili gayud sila maghinulsol ug mutuo kang Kristo, impyerno gyud ang ilang sangputan mga kaigsuonan. Apan si Haring David magtutuo sa atong buhi nga Dios. So nasayod siya nga dili na siya hukman pa sa walay katapusan nga silot didto sa impyerno. Mao nga wala man nagampo si Haring David nga dili siya disiplinahon sa Ginoo. Ang iyang pagampo mao nga dili siya disiplinahon sa Ginoo nga adunay tunglo nga murag outcast siya mga kaigsunan. So in a sense, giingon ni Haring David, "O Lord, don't look upon me as an outcast."
ug wala po nagampo si Haring David nga dili siya disiplinahon sa Ginoo, gumikan kay nasayod si Haring David nga ang pagdisiplina gikan sa Ginoo alang kini sa iyang kaayuhan. Adunay duha ka pamaagi ang atong buhi nga Dios nga gigamit aron kita mahimong masinugtanon sa iyang atubangan. Ang una nga pamaagi mao ang iyang pulong nga giwali ug atong gipamalandungan. Pero ang ikaduhang pamaagi sa Dios aron kita mahimong masinugtanon mao kining pagbadlong sa atong buhi nga Dios, pagbunal, pagdisiplina sa atong buhi nga Dios every time nga mitipas na kita sa dalan. O gumikan kay gihigugma kita sa Ginoo, iya gayud kitang disiplinahon. Mao kini giingon sa Hebrews chapter 12 verse 6 hangtod sa verse 7. Ang giingon dinhi, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. So klaro gayud kaayo, kung gihigugma sa Ginoo ang iyang mga katawhan, mo disiplina gayud siya. Pareho ra na sa mga ginikanan ba? Ang wala na higugma sa iyang anak, gipasagdahan lang niya ang iyang anak nga magpakasala. Pero ang tarong nga ginikanan nga nahigugma sa iyang anak, mubunal gayud mga kaigsunan, mubadlong, mu kastigo. Ang tinuod nga gugma mapamatud-an sa willingness sa mga ginikanan nga mo disiplina sa ilang anak. Proverbs chapter 13 verse 24 ang giingon dinhi, kung dili mo kastiguhon ang imong anak, wala mo siya mahala. Apan kung gihigugma mo siya, imo siyang pantunon. So klaro gayud kaayo, dili mo tugot ang Ginoo nga ang iyang mga anak mutipas og dalan, mao nga mo disiplina gayud ang atong buhi nga Dios. So ikaduha nga peligro kung ang atong sala dili nato isugid og hinulsulan mga kaigsunan, kining maluya ang atong lawas. Psalm chapter 6 verse 2 ang atong teksto. Kaluy iintawon ako kay ako luya na. Liguna ako kay ako wala nay umoy. So nabati ni Haring David figuratively nga luya gayud kayo ang iyang lawas. Nagpangurog siya, midulot sa iyang kabukugan ang iyang kaluya. Naganto siya og actual physical sickness gumikan sa iyang sala. Kining pulong nga wala nay umoy hangtod sa bukog, nag-describe kini og gitawag nga inner physical turmoil. Psalm chapter 31 verse 10 ang giingon dinhi, daw hapit na akong mamatay tungod sa kaguol, ug ang pagpunay og hilak makakunhod sa akong mga tuig. Gumikan sa akong kalisdanan luya na ako, ug nagkagabok na ang akong kabukugan. Gipakita usab kini sa Psalm chapter 32 verse 3. Ang giingon dinhi, sa wala ko pa isugid ang akong mga sala, naluya ako tungod sa paghilak sa tibuok adlaw. Psalm chapter 38 verse 3. Ang giingon dinhi, grabe na ang akong sakit tungod sa imong kasuko, masakiton ang tibuok kong lawas tungod sa akong mga sala. So naluya gayod ang physical nga panglawas ni David gumikan sa kapungot ug kasuko sa Ginoo sa iyang sala, ug tinuod gayod kana mga kaigsuunan, tinuod kini nga kasinatian sa mga Kristohanon, walay exception. So si David luya ang iyang lawas, ang sala di ay nga wala nato isugid ug wala nato pangayuig pasaylo sa Ginoo, wala nato hinulsuli. Mo kini hinungdan nga magkasakit-sakit pod ang tawo, gumikan kay mabasa man usab nato sa Biblia nga gamiton sa Ginoo ang mga balatian aron disiplinahon ang iyang mga katawhan. 1 Corinthians chapter 11 verse 29 to 31. Giingon gyud ni Pablo diri, klaro kaayo. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug inig-inom gikan sa kupa. Siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Mao'y hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. So this is an example sa nahasulat sa Biblia nga ang sala mamunga daay kini og balatian sa lawas mga kaigsuunan.
Mopod kini giingon ni Santiago chapter 5 verse 14 to 16 ang giingon dinhi. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniyag lana. Ang maong pagampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. So you see, adunay connection sa daghang mga higayon, mga kaigsuonan, ang sala ug ang balatian. Usa pa nga peligro sa sala nga wala hinulsuli ug wala isugid sa Ginoo, mao nga ang kalinaw sa kinasuluran mahanaw. Psalm chapter 6 verse 3 ang giingon dinhi, nagantos ako pag-ayo o Ginoo ug kanus ba kini matapos. Well, kining pag-antos sa atong kalag gumikan kay wala kitay kalinaw, mas grabe pa kini mga kaigsuonan kaysa balatian sa panglawas. Kung adunay kalinaw ang atong kalag, actually bisan pag duna kitay sakit sa atong lawas, makasurvive paghihapon kita, ligunon gihapon kita sa Ginoo. Pero kung ang atong kalag na ang walay kalinaw, nagmaluya na, dili gayud kita makasurvive physically. Mao kini gibati ni Haring David sa Psalm chapter 6 mga kaigsuonan. Matud pa ni Charles Spurgeon, ang kabugat sa kalag mao'y pinakabugat nga balatian. Dili na unta igsapayan kung ang atong lawas luya, apan ang atong kalag ligon. Apan kung ang atong kalag luya, mao kini makapahugno gayod sa tawo. So, mo nga si David, misyagit gayod atubangan sa Ginoo. Miingon siya, Lord, how long? Hangtod kanus akini mulungtad. Ang tubag sa Ginoo mga kaigsuonan, hangtod nga ang pagdisiplina sa Ginoo matuman sa atong kinabuhi aron kita muliwat sa iyang kinaiya. Nagpanglihok ang Ginoo sa iyang insaktong kapanahunan. Ang Israel naulipon didto sa Ehipto 430 years. Si Jose mga kaigsuonan na priso sulod sa 3 ka tuig. Ang mga Hudiyo nabihag didto sa Babylonia for 70 years. Ang Ginoo nagpanglihok sa atong kinasuluran aron kita motubo sa pagkamapailubon o pagkamasinugtanon aron kita muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa pa ang resulta sa sala nga wala hinulsuli ug wala isugid sa Ginoo? Loss of fellowship with God. Mabugto ang atong pagpakigsandurot sa Dios. Verse 4 sa atong teksto, luwasain tawon ako o Ginoo ug tungod sa gugma mong walay paglubad, ilikay ako sa kamatayon. In English, ang giingon dinhi, return O God, return. Ang implication niini, gitalikdan gayud si Haring David sa Ginoo. Nabati ni Haring David nga ang espesyal nga presensya sa Ginoo mitalikod kaniya. Ang sala mga kaigsuonan nga wala isugid mo resulta gayud kini sa atong mala nga pagpakigsandurot sa Dios. 1 John chapter 1 verse 6 and 7 ang giingon dinhi, kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kun magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Ang sala mga kaigsuonan mao kini makapaaghat sa balaang espiritu nga iyang i-withdraw ang iyang pagpanglihok sa atong kinabuhi. Mao kini giingon sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2 ang giingon dinhi, ang inyo hinuong kalapasan mao'y nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala mao'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Of course, this is figurative. But pasabot ang pabor gayud sa Ginoo iyang ipalayo kanato kun dili kita musugid sa atong sala ug dili kita maghinulsol niini. Ikalima nga peligro sa sala nga wala hinulsuli kining loss of physical life.
Mausahay, gamiton gayod sa Ginoo ang kamatayon, isip pagpakita sa iyang kapungot ug kasuko, gumikan sa sala sa mga katawhan. Ang giingon sa bersikulo 5 sa atong teksto sa Psalm chapter 6, didto sa lubnganan wala nay maghinumdum kanimo. Didto sa Siol wala nay magdayig kanimo. So nabalaka si Haring David nga ang iyang sala maoy magdala kaniya ngadto sa lubnganan. Gumikan kay didto sa lubnganan wala nay magdayig sa atong buhi nga Dios, mga kaigsunan. Ang sala nga wala hinulsuli ug wala gisugid sa Ginoo mahimo kining moresulta sa kamatayon sa tawo nga dili masinugtanon. Mo kini giingon sa 1 Corinthians chapter 11 verse 29 hangtod sa 31. Paminawon nato ang giingon ni Pablo. Kay kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan ug inig-inom gikan sa kupa. Siya ang nagpahamtang og silot sa iyang kaugalingon. Mao'y hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton ug nagmaluyahon ug daghan ang nangamatay. Apan kung susihon una nato ang atong kaugalingon, dili kita silutan sa Dios. So klaro gayud kaayo mga kaigsunan nga ang sala posibleng musangpot ngadto sa kamatayon sa mga dili masinugtanon. Acts chapter 5 verse 3 to 5. Si Pedro miingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas ug namakak sa Espiritu Santo pinaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan, imo kadto. Ug sa dihang nabaligya na ang halin, imo gihapon. Karon nganong namakakaman, dili ang mga tawo ang imong gibakakan, kundili ang Dios. Now take note, sa pagkadungog ni Ananias niini, natumba siya ug namatay, ug ang tanan nga nakabalita niini nangahadlok. Usa-usab sa resulta mga kaigsuonan sa sala nga wala gayud hinulsuli ug wala isugid sa Ginoo, kining dili kita makatulog kanunay. Walay kalinaw. Psalm chapter 6 verse 6 to 7 ang giingon dinhi. Sa tumang kaguol naluya na ako pag-ayo ug matag gabiin natumog sa luha ang akong higdaanan. Nang hubag na ang akong mga mata ug halos dili na ako makakita sa pagsigig hilak tungod sa akong kaaway. So, sa kagulaanan ni Haring David, wala na gani siya makatulog, gumikan sa iyang mga pagbakho ug pagluha. Matod pa ni Charles Spurgeon once again, isog kayo si David ug nagmadaugon batok kang Goliath, batok sa leon ug batok sa uso, pero batok sa iyang kasalanan wa gayod siya nakapildi hangtod nga iya kining gisugid ngadto sa buhi nga Dios. So wala gayoy kapahulayan sa kalag mga kaigsunan kung ang tawo nagkinabuhi diha sa sala. Proverbs chapter 17 verse 22. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ang tawo nga nagpagahi sa iyang kasing-kasing ug dili gayud muhinulsol, inanay nga kamatayon ang nagakahitabo kaniya. Apan mudangat kita sa ikaduhang punto mga kaigsunan. Kung atong isugid ang atong sala ug atong hinulsulan kini, makabaton kita og kaisog, makabaton kita og kalipay. Bersikulo 8. Palayo kanako kamong tanang dautan kay gidungog sa Ginoo ang akong mga bakho. So baliktad ang nahitabo sa verse 8 sa nahitabo sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 7 sa atong teksto. Baliktad mga kaigsuunan, ang iyang kagulanan ug pag-antos nahanaw na. Aduna na siya'y kaisog nga moatubang sa Ginoo kay gidungog sa Ginoo ang iyang pag-ampo sa paghinulsol ug pagsugid sa iyang sala. Aduna na usab siya'y confidence nga mobadlong sa sala sa uban. Tig pagkaaron ingnon ang usa ka tawo nga naarag pamadlong sa uban pero nagkinabuhi usab di ay sa sala sa iyang kaugalingon. Plastic kana mga kaigsunan. Mao kini giingon ni Jesus sa Matthew chapter 7 verse 3 to 5. Ang giingon dinhi, nganong nakita manimo ang puling sa imong isig katawo apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata. Tig pagkaaron ingnon,
Kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. You see? Kung atong isugid ang atong sala, kung ato kining hinulsulan mga kaigsuunan, makabaton kita og kaisog nga moatubang sa Ginoo. Verse 9 ang giingon dinhi, gidungog sa Ginoo ang akong mga pangaliya ug gidawat niya ang akong mga pag-ampo. The Lord has heard. Tamis kayo nga mga pulong mga kaigsuunan. Realization nga gidungog sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Gumikan kay wala nato gitabunan ang atong sala sa iyang atubangan. So, napasiguli ang pagpakigsandurot ni David sa atong Dios. Nabati na usab niya ang presensya sa Ginoo, mao nga bold na siya nga miatubang sa Ginoo sa mga pag-ampo once again. Ang sala di ay mao kini makababag sa atong mga pag-ampo mga kaigsuunan. 1 Peter chapter 3 verse 7 ang giingon dinhi, kamuusab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo, makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Ang Ginoo maoy nagpanalipod kanato gikan sa atong mga kaaway. Psalm chapter 6 verse 10, ang tanan kong kaaway maulawan ug mag-antos pag-ayo, sa kalit musibog sila. So ang indication niini mga kaigsuunan, gigamit dai sa Ginoo ang mga kaaway ni David aron disiplinahon siya. Karon adunay confidence na si Haring David nga ang iyang mga kaaway mapildi gayod ug silutan usab sa Ginoo. Gumikan kay gikumpisal na ni David ang iyang sala ngadto sa Dios. So mibarog siya nga adunay labas nga confidence or bag-o nga confidence nga ang Ginoo nag-uban gayud kaniya. David now stands boldly knowing that God will vindicate him. Labanan gayud siya sa Ginoo. Mao nga miingon si Haring David, my enemies will be ashamed of their folly. They will fall back in disgrace. Karon isip aplikasyon mga kaigsuunan, ngano kahagyon no nga hinay gayud kaayo kita nga mo hinulsol sa atong sala ug musugid niini atubangan sa Ginoo. Sometimes gikinahanglan gayud nga disiplinahon pag kita sa Ginoo ug badlungon pag kita sa Ginoo adisir kita mo hinulsol ug mo balik ngadto sa atong buhi nga Dios. Pero nahumana ang mga pag-antos, dili biya unta sa payan nga masinatian nato ang mga pagdisiplina kung abtik lang unta kita nga musugid ug muhinulsol sa atong mga sala. Ang paghinulsol mga kaigsuunan, importante gayod kaayo kini aron nga magpabiling lig-on ang atong kalag. Ang giingon dinhi sa 1 John chapter 1 verse 8 hangtod sa verse 9. Kung muingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang mga saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Proverbs chapter 28 verse 13, dili kagayod mulampo sa kinabuhi kun taguan mo ang imong mga sala, isugid kini og paghinulsol ug kaluy-an ka sa Dios. So hinaot nga pahumukon sa Ginoo ang atong kasing-kasing aron mahimo kining abtik nga musugid sa sala ug maghinulsol ug mupasakop sa pagkabalaan sa atong buhi nga Dios. Abtik kita nga mupasiguli sa atong buhi nga Dios, pinaagi kang Kristo lamang ug pinaagi sa iyang dugo. And makaplagan nato nga ang atong Dios mahigugmaon gayud kaayo sa nga tanan ug andam nga mupasaylo sa tanang nagpaubos sa iyang atubangan. Busa higala kung hangtod karon gasalig paghihapon ikaw sa imong kaugalingong pagkabuutan aron ka maluwas, aron ka mapasaylo, undangi na kana gumikan kay ang imong pagkabuutan hugaw nga trapo lamang atubangan sa Ginoo. Ibalhin ang imong pagsalig sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga maoy maghugas sa tanan nimong mga kalapasan. Ang gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo igo na alang sa kaluwasan sa tanang nagtuog, nagsalig kaniya. Buhata kini karon dayon higala kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo ta.
O labing gamhanan nga Dios, salamat kaayo sa imong mensahe ni ining taknaa. Among gipangayo ang bunga ni ini o Dios. Among gipangayo nga dili magpabiling gahi ang among kasing-kasing ug hunahuna. Hinaot nga abtik kami nga musugid sa among sala nga adunay paghinulsol at tubangan nimo o Dios. Ug ang mga kahigalaan namo nga wa pagyud makabaton sa gasa sa kaluwasan, hinaot nga mao na kini ang takna nga sila mo surrender kanimo. Ilang undangan na og salig ang ilang kaugalingong pagkabuutan ug ilang ibalhin ang ilang pagsalig kanimo lamang o Ginoong Hesukristo, ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala. And this we pray in Jesus' name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.